Brownout ug ang pagkawagtang sa internet connection sa pipila ka bahin sa Talisay City. Posibleng masinati. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Kini ang gipaybaw ni Joy Tumulak ang nangulo sa komitiba sa pagpanglimpyo sa mga gubot ug nag-union nga mga wires. Gumikan niini ni hangyo sila og pagsabot sa mga talisaynon kuno galing masinati ang brownout ug ang kadit nga pagkawa sa internet connection. Kay padayon ang ilang pagpanglimpyo karon sud na sa tulo ka adlaw. Doon naging posibilidad nga doon ay higayon nga i-trip off sa makadiyot ang ilang linya para lagid safety ang maglimpyo. Gisugdan ang pagpanglimpyo sa mga messy wires niadtong Miyerkules. Kitingwa nila nga mahumanhuman kini labi na diha sa National Highway. Adunay 8 ka mga telcos ug internet provider ang nagtinabangay sa pagtangtang sa mga drop wire. Doon naman sa mga poste nga dili mahinlo sa mga telcos tungod kay duol ra siya sa secondary wire. So muna nga gikinahanglan na mga assistance gikan sa PECO. Doon ay wire nga nibuto kagahapon dito na respondihan dayon sa PECO. Sugod sunod semana ipost na nila sa Talisay City Government social media page ang schedule kung asa pahimuon ang pagpanglimpyo sa mga gubot nga wires. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.